May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong buntag. Mga igsuon, kaila mangyud ta, kabalo mangyud ta nga ang atong Ginoo perpekto. Ug siya gidayeg, gisunod tungod kay siya maayo, ug nakita sa mga tawo nga ang iyang pulong ug buhat maayo pod. Pero kabalo pud ta nga ang atong Ginoo gisaway ug sa giingon pa sa ebanghelyo karon, bisan ang iyang mga paryente gisaway siya nga nabuang siya. Mga igsuon, kung ang atong Ginoo perpekto pero giingon ana gihapon, gisaway sa mga tao, well, kita pod kung nagsunod ta, tininuod, honest, sincero ta sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios, mao pod nay atong madawat rejection, persecution. Well, kabalo ta nga naay mga panahon nga gidayig ta, gipasalamatan ta, gisunod ta tungod kay naghimo tag maayo. Pero kabalo pud ta mga igsuon nga daghan pong mga higayon nga tungod sa atong sincero, tininuod, diniyos nga pagsunod kang Kristo, kita pod gisaway, misunderstood, misinterpreted. Mga igsuon, realidad. Mao nang ang atong buhaton duha. Number 1, ayaw og kaguol, ayaw og kasakit, ayaw og kasuko, kundili hunahunaa isa puso nga kining ato ang mga rejections nga nadawat tungod sa atong pagsunod kang Kristo is a privilege, usa ka pribilehiyo nga kita naningkamot gyud nga nisunod kang Kristo og nagpanginabuhi gyud, no, imitation of Christ. And ikaduha, ayaw og tuguti nga sila nga nagsaway nimo tungod kay naghimo ka sa kabubuton sa Dios, mupugong nimo sa pagpadayon, sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Do not let them stop you from doing the will of God. Okay? God bless. Dasig.